kapobre. Naglakaw ko mga kapobre kay ang akong anak lagi nga kamagwangan gioperahan sa Almoranas. So diri good sa UAE. Labi na sa katalagman karon nga naabot sa katalagman sa tong panahon. Kuan karon kanang dili pwede ang mukuyog sa kanang mukuyog sa di na mo pwede kuyugan ng pasyente. So pwede ambot lang wa pa ko kabalo kung pwede ba muduaw. So mga kapobre gikan pa tawo ko sa work. Mga kapobre na ako diri sa ospital. This is the operating room hospital. Where do you want to? My daughter is here. In what level? 11. It Mom, is you're here. vaccinated? Okay. You're vaccinated? Yes, I'm already. Ha? Kung tutong akong puntahan kay isa siya kasabot o kasa. Ito na inugo niya. We are vaccinated. Magbuwang na. So, 11th floor. Sunod ako sa elevator mga kapobre. Bandi ko ninyo niya. Minum sa takay mura ko gikabuhi mga kapobre. Hindi biya tawag ko sanay pero di ko mahilak. Di ko mahilak. Kay I'm strong mother man. So, bandi lang ko yung mga kapobre niya tataod. Kan pa ko sa trabaho tayo mga kapobre. Pagod tayo pobre. Excuse me, I'm going to 11th floor. Oh. Do you know the hair is patient Vanessa Tampos? Vanessa in the OT. Huh? Operation theater. She's still not in the room or in the outside? No. Okay. I'm drinking. Do you have recent COVID report? Huh? Recent COVID report? What? Recent COVID report do you have? No. No. Then not possibility. No, yeah. Visitors not allowed. Yes. No, I'm the mother. Juga sa nurse kay pa sa operating room sa Vanessa. Bisit ko sa nurse kay kuti-kuti ko anak kong inahan man ko ngano kung di ko do pasudlon. Sobra kay stricto sila tungod sa panahon siguro karon sa mga anomalya sa mga nahitabo. Hindi ko piya pasudlon nabuwang na. Muna yung kwarto ni Vanessa. Mga kapobre, mga sa Vanessa, gihatod na karon. Tara. Pirahan ng lubot. Okay. Pero di ko mahilak. Okay. Strong mother man ko. Nya. Strong mother man ko. Tara mga kapobre. Ay, pagstorya ay king ano, gipirahan ba ka? Mga na sa Vanessa akong anak kamagwangan. Gipirahan, nagmas. Mga gipirahan nga ni babay. Mga kapobre. Nya, di araming duha dali. Gipirahan sa Almoranas.
Muna siya. Pila di kabuok nakuha ni. Pirahan mga kapobre, inahan ko, di ko pasudlon dito sa nurse kay siguro tanaw ni sa kumang organic piece. Nya. Di ra ko mahilak, di ko mahilak kay strong mother lagi ko. Tara mas binisa na. Pirahan na siya sing almoranas, tulo kabog na ko almoranas. So, makapobre, uban nilang ko niyo niya mo bari, kaya muli ako sa'yo mo kapobre, bawal man mo istambay ang visitors diri. Bawal mo istambay. Diri ra pa, di ko pa istambay yun, usar ka oras istambay. Yan na ang nurse. So, giupirahan siya kalmuranas. Kay si magkaog kinchay. Kinchay. Si magkaog kinchay o kaog sili. So, unsa mo na, ay pag-storyo, pinano, bawal ba na storyo basta giupirahan ka. Unya mga kapobre mo uli na ko tataw, bani ko nyo kay dito ko sa gawas mabugaw istorya, di ko kabuga dili kay bawal man video. Kung isod kay kung naka sa OFW ka, makasakit ka, wala jud kaliwat nimo, inusara jud kang mag sa ospital, lalo sa mga nitabo na to karon sa panahon. Hinahinara ko tingog kay ang nasusuko lagi nya. Bawal magupog mag video ta nagdaho man sila ikon, bro. Dili man na issue kuan man ya, upira man na sa lubot. Ni mga kapobre kanang mo na kung gingon ninyo mga OFW, mag-amping jud mo mga OFW kay isod kita makasakit solo jud ang kaulingon solo. Nya, wag gitay kung wala tayo relatives, tanawa, inahan pa gani ko, gibawalan ko, asudlon ko. Naglalis dyan niya itong babae kay di daw ko pwede daw. So, gintubag jud ko, nga man di ko yung pasudlon, nga inahan mo ko niya. So, mga kapobre, diri na lang kukuto mga kapobre, og yung matay katulog ko, makabugat may nagkonwe. So, siya usa karon mulakaw mo ko siya kid usa diri. Way mo kuan niya. Asa mo rin mo kuan kumuhang kinuha inupirahan. Dili pakita. Pakita way ginaog mamigay ipakita mo. Sagdi na lang kay ID ko kung ganang para. Ipabilang ka sa ka. Ako ko kapil, dili ko kapil mo kami kapil gano'n na ako mura kong manananggal. Ha? Mura kong manananggal. I-charge, magkuha kong ba ni cabinet man na akong cellphone o charger. Mura jud ang manananggal kay kuan man na. Usok bihat mo. Palikod. Murag manananggal kay giinstisyan man. Nya, di man sa pwede og kuan, simpre. Kay di pa daw kakabaro. 4 hours pa na mawala ng anesthesia. Ha? 4 hours. Ay, sakit ra na. Ito man. Ano malitanggal. Sini tumbol, sakit mo. Mubabay pa. Mawala pa sinting nagbabay. Wa pa na sakit karon kay. Wala pa na sakit karon kay wala nga anesthesia na pa man. Unya, wala na anesthesia. Siya ra ba usa diri. Way mo tabang muli man ko. Sige na rin, pag hinihinay na kay bawal. Muli na ko mga kapobre. Bahay ba ni Sai? Aping diri ha. Doa ko nas buntag nimo. Ayun, nagduwa ko yung okay ra kung makauli na kung mapadlok sugat ako ng race. Tarong ba? Wala ki, okay ra ko. Pag-text lang niya og kuan kanang unsay kinahanglan na. Bye. Bye. Ito ninyo no, di ba? So, mo ni nakapait diri sa UAE pag magkasakit ka lisod kung wala tay ka mag-anak
So, salamat naman ni sa kanasa yung mama di soon. Pero, ang rason gyud na mga kapobre anong nga si Vanessa akong gikuha kay sa una god magsige man na siya mulo ana yang almoranas niya. Ako siya ingnon nga ipa-check up niya dili siya kay mahadlok siya. So siguro mo tuginan ako siya nga kwaon lang kanako para diri ra ka ipa-opera. So natuman na jud nang iyang operasyon kay sa una Pilipinas so andyan madayon kay tungod sa kawadon ba nga watay kwarta niya kabaw ka mahal bes Pilipinas ug insurance sa watay PhilHealth niya diri kay na may insurance mo tong pagkuha na gid niya murag di na siguro niya madala iyang sakit iyang almoranas naglisod na siya kalibang kanya human pa jud niya kaon malibang niya ug mulakaw magani siya layo magsakit iyang lubot. So di na siguro niya kagwanta, wa na siguro siya kagwanta sa iyang gibati. Nagpa-opera na, nagpa-check up, nagpa-ultrasound. Motong gitambagan sa doktor nga pa-opera na. Karon nagdesisyon na jud siya nga magpa-opera aw. Nalipay ra sa kog nagpa-opera na kay para mawala na ang iyang gimulo. So mao na yung purpose nga ako na sing gikuha. Karon natuman na gitawon ang iyang ang akong gipangandoy ba nga na maoperahan iyang sakit. So mga kapobre di na ako taso ng ako ang video. Og salamat sa inyong mga perminting pasubaybay sa akong video. Naglakaw ko karon muuli na ko sa Inuayo. So salamat kay sa inyong pagkuha. Nag-apas ko sa bus kay wala di ako magtaksi kay sige kog taksi karong adlaw og gahapon niya gastos kay kwarta mga kapobre. Ugma na lang ko magtaksi padung balik diri ako na sa siya bisitahon ikabuntag. Pait kay mga kapobre no nga inahan ba di ginato mo kaya atong anak kung ato isalikoy pero ang anak kaya ang anak nga isalikoy ang inahan. Kana sila kaya man na nila nga ila kung kaya magina nila ila ko awayon. Pero karon gasudong ko nila. Mawala kong gingon niyo, di ko mahilak, pero kahilak ko na kay ko. Saon man na. Nya. Pugnan na lang gitaw na ako akong luha. Mao na giingon nga, ang inahan, digid kaya ang anak isalikway. Pero ang anak, kaya jud isalikway ang inahan. So, mao na diha mga kapobre. Masakitan man da itano, bisag ang atong anak ba nga, nay pagkabugoy puro sahay ba. Nang kuan ambot og sakitan pagka na sila pud nako. So mao na akong gihanyo usay nga sa Ginoo nga masakit para mapil nilang ug unsa jud ang inahan unsa kasakit nga magkasakit ang inahan. So mga pobre dinhi nang takutob kanang magstorya lang tag usab sa puhon niya sa akong vlog next my vlog. Salamat mga kapobre sa inyo walang sawang suportar nako. Salamat. Ayo mong kapobre. Bye bye.